ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pabilin kong ulitaw og tingog kay wa pa maayo akong ubo. Kamo diha wa mo uba. Naasa usig-usig sad. Ato sang gisaulog karon mga igsuon ang pista ni Santo Tomas Apostol. Mas known ni siya sa word nga the doubting Thomas. Katong ningon siya dili ko mutuo kung dili nako mahikap ang mga samad ni Hesus. Nya pag-abot na nga nakihikap na niya, niingon dayon siya, Ginoo ko og Dios ko. Nya giingnan siyang Hesus, bulahan tong nituo bisan wa kakita. Modelo ni siya sa pagpaningkamot na ang atong pagtuo mo hingkod o mulig-on. Iampo nato nato untang mga leaders aduna untay lig-ong pagtuo sa Dios. Dili sa ilang kaugalingon lamang nga gahom ug ang ato mga benefactors and donors nga nagtabang nato hatagan unta sa lig-on nga pagtuo ug kalambuan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit O kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit hari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Magampo kita. Itugot makagagahom nga Dios nga magmaya kami sa pangilin ni Santo Tomas Apostol aron katabangan unta kami sa kanunay sa iyang panalipod ug mabuhi unta pinaagi sa pagtuo sa ngalan ni Hesukristo imong anak nga iyang giila nga Ginoo nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Busa kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga katagilungsod na sa katawhan sa Dios ug mga sakop sa iyang banay.
Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta ug ang bato nga gisukaran nga mao si Kristo Jesus. Siya mao ang nagsagang sa tibok balay hangtod mahimo kining templo nga balaan sa Ginoo. Uban sa tanang magtutuo, kamo usab nga nahiusa kaniya, gihimong usa ka balay, diin nagpuyo ang Dios pinaagi sa iyang Espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang yaw ang maayong balita. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang yaw ang maayong balita. Day ka ang Ginoo, kamong tanang mga nasud. Himaya siya, kamong tanang katawhan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang yaw ang maayong balita. Kay makanunayon ang iyang kaluoy, alang ka nato. Ug ang kamatinud-anon sa Ginoo nagalungtad sa kahangturan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang yaw ang maayong balita. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ang pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Tomas naginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Hesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an, nakita namo ang Ginoo. Si Tomas mingon kanila, gawas kung makita ko og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot og mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako motoo. Human mulabay ang usa ka simana,
tigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha sa Hesus ug mibarog sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya miingon siya kang Tomas, tan-awa ang akong kamot ug hikapa kini, hikapa usab ang samad sa akong kilid, tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko ug Dios ko. Unya miingon sa Hesus kaniya, bituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong motuo bisan wala makakita kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Unsa maning maayong balita? Ang maayong balita mao nga available na ang kaluwasan sa atong lawas ug kalag. Maluwas na ta. Pasabot, pwede na tang mga matay. Lingay mong tupad na pwede na kang mamatay. Kay usahay manggod ang atong gihuna-huna nga kaluwasan kanang dili ta masakit, dili ta mamatay. Pero ang tinuod nga kaluwasan mao ang pag-lig-o nato nga moagi sa sakit, kasakit o kamatayon. Kay nahibaw naman ta nga kana mga agianan lamang padulong sa kinabuhi nga way katapusan. Mao na siya ay kuwang nato karon. Bisan pag mga tiwasono na kaayo, purti lang yapon kabalaka sa kinabuhi. Bisag way kwarta, hala patambal gyud pa ospital gyud, unya moabot na lang ang gastog tag 500,000 tag 300,000. Unya hala gyud mangutang gyud, hala sige panghangyo kay para mabuhi. Nga igo-igo yung na tagaan tanan, gioperahan, patay dayon. Ngana. Nagbilin pa yung dako kayong bayron nun. Nga naman, wa man kami dawat sa maayong balita. Ngilingay mong tupad. Na, mudawat ka sa maayong balita. Wow, na siya. Ug sa may mga timaan na ang maayong balita kaluwasan available na, tungod kay nabanhaw na si Jesus. Ang tao nga nag-ingon, ako ang dalan, ang kamatuoran o ang kinabuhi, nabanhaw na. Mao to si Tomas, naingon siya, nito mangkuana sa iyang gisulti, pero ako usang pruibahan o tinuod bagyong nabanhaw siya. Hikapon ako iyang samad, kay kunwa siya samad, dili siya mao ang Hesus na kadtong namatay, unya nabanhaw. Mao tong nakahikap kita ang Tomas. O giingnan siyang Hesus, nituo ka kay nakahikap na ka, nutuo ka kay natuman ang imong gipangayo. Mas bulahan tong mutuo bisan wa kakita. Mao na siya nindot. Nga sa may mahitabo, kung mutuo na taani, dili na ta mabalaka. Why kabalaka? Nilingyan mong tupad na sad. Na nabalaka pakas sunod tuig. Nabalaka, wa mo mabalaka ros kahimtang sa tong gobyerno. Nabalaka mo,
Klarong tubag. Garalig tulo ka adlaw ang atong mga igsuon sa Iglesia ni Cristo ug uban pa ni apil ang main nga nagrally ang Iglesia ni Cristo. Ingon pag yung uban nga tuloy-tuloy na ni. Kay ang tumong na to nga luwason tagid ning Pilipinas gikan aning korupsyon, gikan aning ni ang pagbendalo, gikan ni ining lack of transparency and accountability sa atong gobyerno, gikan aning mga selective justice nga ang kasuhan kadturang kontras administrasyon o mopanig na kas administrasyon wa na kay kaso ato ning buntogon. Karon nahuman ang rally tulo ka adlaw. Nabuntog ba sud sa tulo ka adlaw? Pero i-appreciate nato ang Iglesia ni Cristo nga nipasiugdan niadto. Hundreds of thousands nila ug sa uban nato mga kaigsuonan. Pero dili mabuntog og tulo ka adlaw. Nagrally sa taog kaduha, people power, atong natangtang kunuhay ang naglingkod sa gobyerno panahon atong President Marcos Sr. niadtong 1986, exactly 40 years ago. Napatalsik sa nato si Presidente Irap Estrada ang sa tong tuiga 2000 kinsa may naka-inomdom niyo ato 2002 ba to sa tungkuan. Basta napatalsik sa nato people power gyapon to. Nasulbad ba ang korupsyon? Nasulbad ba ang kinawatay sa atong mga ahensyas gobyerno ug mga empleyado sa gobyerno? Nasulbad wa? Hibaw man day mo. Karon magrally na sa tab, ato na sa ning taktakon rong atong kuno kining atong present nga presidente o iyang administrasyon. Ikataktak, masulbad ba? Moingon kong wa gyapoy kasulbaran basta dili ta modawat nga ang kaluwasan nagikan ra gyud ni Kristo Hesus. Kung dili ta moingon ngadto ni Hesus, Ginoo ko ug Dios ko, kung ang atong Ginoo ug ang atong Dios mao gyapon ang kwarta, mao gyapon ang gahom, mao gyapon ang dungog ug kanang mga kalami sa kalibutan, comfort and pleasures. Kung mao gyapon ay atong isipon nga mga pangandoy natos kinabuhi, magsigi ra gid ning corruption, magsigi ra gid ning drug addiction, magsigi ra gid ning kinawatay nga wa nay sulbad-sulbad, mga inhustisya o kining gubat, magsige ra gid na siya. Lain-lain lang ang mga actors, pero mao ra gyapon ang action. Paragod anang, di ba, kanang eskwela tas una, drama-dramahon man na ang kanang kinabuhi ni Jose Rizal. Inomdom ana sa tunay kasagaran dramahon kasi nakasuway ng drama-drama. Lain-lain lang actors, pero maorang istoryaha. Munang inig-ingon gani sa usa ka politisyan, sumpuo na to ang korupsyon, ing nadayon istoryahe. Wala na to. Pero ngayon gani ang usa ka politisyan, Ginoo ko ug Dios ko. Nya si Jesus na iyang sentro, magsige na siya puyo sa kamatuuran, magpuyo na sa hustisya, magsunod na sa kinabuhi sa hustisya, magpuyo sa kakabos, musalikway ni anang kwarta o kanang dungog, musalikway sa mga sala, sama anang pagpangabit, sama anang pagpabakak, sama anang pagpanglupig, pagpangilad sa mga taong kabos og mga way hibang kaagan din sa atong katilingban. Muhunong sila na kana moingon kita sulbad ang atong korupsyon. Nya naa ka na lingay mong tupad
ing na sa man musulbad kas korupsyon. Oh, og di ta magsigig, og di ta moundang anang gugma natos kwarta, di ta moundang anang tong pagkaisipan, sigig pangangkon anang mga dan, mga yuta, maunang perting pitusas atong agianan, siging pamarking anang mga public roads kay ang kunon nga iya, di kita moundang ana, maona siya'y korupsyon, maonay gitawag og massive corruptions, siging pangangkon anang naang yuta, kuralon, wa nay agianan, hapit ang silingan, parkingan, tindahan ang agianan, di na hinoon makuan, maagian. Ani ara na sa atong palibot dinhi simbahan. Ug naa nas tibok Pilipinas, way pakialam sa silingan, di masulbad ang korupsyon. Mauna iniglingkod na dito sa gobyerno, walang pakialam kinsa diha ang nasagasaan, kinsa ang nagantos na wa nay hapit kaon, basta siguro lang ni akong kwarta, dako ang akong kwarta, dako ang akong balay, dako ang akong gahom. Anang Ginoo ko, Dios ko. Kinsa may Ginoo ni moron? Ha? Sa unang pagbasa, niingon diri nga dili na mo mga langyaw, pagpasalamat mo kay membro na mo sa lawas ni Hesus sa katawhan sa Dios. Siya maoy nagsagang sa tibuok anang sana building. Ang nagsagang nato, ang nagkupot nato mao si Hesus. Nya kinsa may nagtungtong ni Hesus nga para mo padako sa structure or sa building nga mao ang katawhan sa Dios kalibutan, mao ang mga apostoles. Ug unsa may kinabuhi sa mga apostoles, naagi hapon sa kinabuhi sa nagsagang dinhi sa kalibutan, kabos, maalagaron, nanlingkamot paglikay sa way sala, nahigugmas mga makasasala, nagpakamatay para sa mga makasasala. Wa mo patay sa mga makasasala, nagpakamatay. Gilingian sa dimong tupad ning na magpakamatay ka para sa imong silingan. Sige, ing na ko no. Morning, kamo diyang mga nagdebosyon sa Sacred Heart, sulo pa mo mga puwa-puwa, pras na ako sa gabutang sagpuwa, niya karong gabi mag-alliance of two hearts, vigil ta, tibuok gabi gina, duka-duka, tugtog, agas-agas, laway. O niya, nahigugma kas imong silingan. Magpakamatay ka para sa imong silingan. Muhatag ka kag maayong agianan sa imong silingan. O bahala na mo diha. Ang mao gani na padayon ra gining corruption, padayon ra gining injustisya, padayon ra gining selective justice, padayon ra gining bitawag nato bisyo, anang drugas, sugal, kaulag, ug uban pa. Muguba gid na sa atong katilingban. Muna isangyaw nato ang maing balita. O kita dinis parokya ang makapasangyaw gid nato sa maing balita sa kaluwasan unsa man. Unsa may makapasangyaw nga mailhan tas tibok kalibutan unsa man. Sana nga matay na mo diha. Wa mo kay ba ang pagpalit sa raffle tickets? Bitaw, kung ang tibuok katawhan nga nagsunod nako nining akong misa, kamo mga online parishioners o territorial parishioners,
Kung mo palit mo raffle tickets para ro sa atong pista karong July 25, ika-163 na tong pista, atong matukod og mahuman og mabayran ang atong bell tower. Kada nimo tan-aw ang atong bell tower, makaingon dayon ka, kabahin ko ana. Nya kada bagting sa bell tower, nagtawag na nato. Tingog na ni Kristo nga nagtawag, panimba na mo, pagampo na mo. Di ba? Di nagsangyaw tas maing balita. Unya kay nakaapil man ani ang tibuok natong katawhan, tibuok kalibutan to as America, Canada, Australia, Middle East, European countries, din his ato Asian countries. Nakaapil man ani tanan nga mga taga Compostela og nahigugmas Compostela, nakailang Padersiano, nakailan ni Santiago Apostol di Compostela, nakaapil man kada bagting anang maong kampana, giampo sabka sa simbahan kay kabahin man ka sa tibuok lawas ni Kristo. Kanindot di ay. Di ba kaluwasan? Awa mo ka kita. Unya kanang atong adoration chapel, ato sa nang matrabaho, mahuman og mabayran, kada tawo nga mosulod diha og magampo, makighiusas Ginoo, naghatag og sustansya sa simbahan. Maapil sad ang tanang nakakontribute ana, kay kabahin man siya sa tibok lawas. Pareha nang atong babay, nag-inom ni mo usa ka sustansya, ang tanang bahin sa lawas, maapilan yod, abot na tumoy kuko, mabitan ng mutubo ni atong kuko, hasta ka ng buhok, makaapil sa sustansya. Di ba? Mura mamog na nga luya inyong mga naong. Ako raman nag-explain. Nga ka nang ato dihang bagong CR, ato sa nang mahuman, og mabayran, unsa may mahitabo, kutob sa tao nga muanha diha, og ma-relieve siya sa iyang gibati, kay comfort row may tawag ana, makomforted siya. Unsa may sunod, makaingon siya, Ginoo, salamat. Salamat sa naghimo ani. Makaapil na sa tanan sa iyang grasya nga gipasalamatas Ginoo. Kitang tanan nga nitampo. Unya kay wa man jud kay palit-palit og slot. Awa man kay palit-palit og raffle ticket. Makaapil ka. Awa kay apil. Inigbagting sa kampana, makaapil kas grasya. Tulisukon kas Ginoo. May nga ikada bagting nga wa ka ni apil, wa ka ni apil, wa ka ni apil. Nya paspason man na, wa ni apil, wa ni apil, wa ni apil. Wa kay ayo, wa kay ayo, wa kay ayo. Ana nya dayon kag sud-sud ni nya mo simba-simba dayon ka. Di lang yapon ka mo apil og palit sunod, pagtimpatian mo. Mura kag sanga nga natangtang gikas punuan. Onya kana diyang atong buta pumero, ato naman ang gastuan ron, atong gitangtang tong hazard, ilisa na nato diyang walk of apostles. Nya, kada tao diha nga moagi, mohikap ana, mo binirit sa mga apostles o ni Jesus diha, unsa may mahitabo, mablessed ka. O ginig ka blessed na nimo, magpasalamat kas Ginoo, padayon kag ampo, maapil na sad ang tibuok katawhan. Unya kay wa man jud ka ni palit og usa ka bisag usa na lang ka buok raffle ticket. Nya mo hikap-hikap ka diya, patiran. Inigabot nimo ngadto ni Tomas ba kani sa Santo Tomas, abot nimo hikap nito, patiran kang Santo Tomas. Ngano wa ka ni palit raffle ticket karon pahimos na kagikap-hikap. Lasa gud nimo. Dili tayo wa di sa tingin mo ingon anay. Pero kaluoy sa nimo. Hindi ka nya diha og naka-appeal kag palit og raffle ticket, ighikap nimo moingon dai ka Santo Tomas or Santiago or San Pedro, ighikap nimo ngadto nila San Mateo. Moingon dayon ka, murag hapit naman ko kay tiwasono naman ko ani. Pero
nakatampo biya jud ko aning imong kuan, kaning imo dinhi pagbarog sa imong estatwa. Kay magsangyaw naman na kay hasta mga batang gagmay mohanga diha, ma-influence naman sila, di ba? So nagsangyaw na kasmaing balita nya kanang mga bata diyang muhikap-hikap, usahay dagko ana moadto nag-Amerika, moadto naglaing nasod, magpuyo na sila sa kinabuhi nga apostolikanhon, nakaapil ka ana. Unyag mamatay ka, kay mamatay man ginang imong naong adto day kas langit. Labaw na gyud mailisa na to mga lingkuranan dinhi nya makasimba na tagtarong kay di nata igsandig nato, di nata managana nga mapaksit ng imong buko-buko ana or malusno ana kay giagay ay na nindot ng atong kahimtang nya nakaapil ka. Kada tao nga makapasalamat sa Ginoo mo simba diri mo ingon salamat Ginoo ana apil ka gyapos grasya. Nya wa jud ka mo palit og raffle ticket nya lingkod-lingkod ka diya inigwali mo hagok pagyud ka samot yun ka tingali ko ana. Nya inig pangulikta lingiw-lingiw pagyud ka samot na gyud. Ang ako lang punto, ang pagdawat sa kaluwasan mao di ay ang pagpuyo sa kinabuhi nga apostolikanhon, ang pagkamagsasangyaw. Isangyaw nato sa atong ginagmay o dinagko nga mga buhat. Ug ang buhat ni Hesus mao gyud ang paghigugma sa atong isigataw dili sa atong kaugalingon. Manindog ta. Mga igsuon, uban sa buhing pagtuo moingon kita, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Nga isip simbahan, dili unta kita magmakulang sa pagpadayag sa atong pagtuo ngadto sa mga walay pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga mulambo ug mutubo unta ang simbahan dinhi sa Asya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga tig-ang makasasala ug mga walay pagtuo, makabuntog sa ilang mga pagduha-duha ug musagop sa tinuod nga pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga sila nga nabugatan sa pagpuyo, ilabi na ang mga nagmingaw ug nagmasakiton, makasinati sa kalipay sa nabanhawng Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga matuuhong nangamatay, makaambit sa himaya sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Makagagahom og
mahigugmaong amahan, dawata ang among mga pag-ampo magituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo sa pangaman ni Santo Tomas Apostol, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigong ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, gaygikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panubino nga abot sa yuta, ug ginawa sa kamot sa mga tao, mahimo sila kalano sa kadagalang kanamo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Nagatuman kami Ginoo sa among katungdanan sa pag-alagad kanimo. Ampingi ang imong mga gasa dinhi kanamo nga nagahalad kanimo sa sakripisyo sa pagdaig sa pagpasidungog namo kang Santo Tomas Apostol, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles, aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan, ug magtanyag sa langitnong mga pagtulun-an aron pamation sa tanan nga katawhan, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini,
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhin. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan ngani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, Santo Tomas Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit nung Amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Ang imong
kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga Nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Read from the great cities in the great heavy dust of the streets. All sing with millions of men, with millions of faith. You told me to give the good news to the poor. They are prisoners, now they are prisoners no more. Tell blind people, look up and see, and set the downtrodden free. And go tell everyone that news that the kingdom of God has come. And go tell everyone that news that God's kingdom has come. And now is longing to stand, living and free in the land. Justice is only demand, is only
Magampo kita. Ditugot nga uban kang Santo Tomas nga apostol, ang among giila nga Ginoo og Dios amo usab nga tuuhan pinaagi sa buhat ug kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kalinaw. Nga mahitabo raning maong kalinaw kung motuo gid ta sa maayong balita sa kaluwasan. Salamat sa malinawon nga mga tao nga manggihatagon usab na malit kanunay sa atong raffle tickets. Ang atong halin iabot nag 33,172 ka tickets nya 53 niini gikan sa one stop challenge nga tag 20,000. Atong pakpakan ang atong mga katawhan na malit. Nga padayon mo pamaligya ha, dili lang mamalit, mamaligya gyud. Aron nga mas mudaghan atong halin. Karon na ra ba ni kutob nga July 25. Unsaon man to pagpalit dinhi sa atong parokya na ata dihay lamisas gawas o sa opisina na asay nagsuroy-suroy karon sa lain-laing mga kasilinganan, opisina, eskwelahan o uban pa. Palitisan na ninyo inyong mga kauban, mga kaila. Nya pwede sad sa online ang atong mga bank accounts, pwede ninyo mapadalahan. Pwede sad sa atong mga GCash accounts, open ron ang atong GCash, labi na akong GCash, open kay karon. Nya dayon ang atong kaning kwarta padala, pwede lagyan na ninyo kwarta padala. I-address lang sa akong pangalan o kaha sa pangalan ni Remedios Ocaba. Nya, padayon ta og pangimbitar og mga muapil sa atong confirmation karong July 17, July 10 ang atong katapusan nga pagpanawat sa mga konpermahanan. Nya, ang ato sang Alliance of Two Hearts Vigil karong gabi magsugod na og alas 8 gabi ang Holy Rosary. Yan nagyapoy confession pero alas 10 gyapos gabi magsugod ang Santos nga misa. Nya pagka tapuson sad ni sa alas 4 kadlawon nga misa. Nya ang atong social media platforms suportahin ninyo labi na ning atong YouTube channel Padresiano Ubod. Doon na ni 296,000 ka mga subscribers. Sige lang yung view, like, share, o subscribe every day. Labi na yung mong territorial o minaw no, sa atong mga online parishioners. Sige lang yung view, like, o share. Makatabang tang mahunong ning mga sala sa kalibutan. O maka-income sa tagamay. Ang ato sang official Facebook page mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago de Compostela. Sunda sa din ninyo para makasunod mo sa atong umaabot nga kasaulugan, kapistahan dinhi sa atong parokya. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.